no? Oh, mo nagiingon sa bitin. Og sa nakita sa babaye, versikulo 6 mingon, og sa nakita sa babaye nga ang kahoy maayo kanon og nga kini makalipay sa mata. No, iyang siguro gitutukan nigtaman sa babae, no? Kay bawal ko niya dito. Iya lang siguro naglabay-labayan tungod kay gididaan siya dito mingson. Muna nga iya lang ning tutukan og magtan-aw niya og nga ang katapos tinguhaon aron makapahimong makianadmanon sa tao. Sumikuha siya sa bunga niini og mikaon. Ikuha gyud siya migson og iyang gikaon. Og gihatagan usab niya ang iyang bana kauban niya og mikaon siya. No. It's ni kaon ang bana. Gidad-an mga igsoon. No. Nya karon, unsa man gini nahitabo? Pag human nila kaon, tinuod ba? Ha? Nga sa bersikulo 17 sa kapitulo 2, niingon man gyud dito ni Pina man gyud ang Dios nga kun mukaon ka mamatay ka gayod. So karon kay gikaon man gyud nila. So unsa kay nahitabo ani? Sa bersikulo 7 maigsoon, og nangabuka ang mga mata nilang duha. Lah, nangabuka mga igsoon. Og sila nang hibalo nga sila mga hubo. Uy, nakurat sila. Nahubo ta. Og na nagtahi sila sa mga dahon sa higira og nagbuhat og mga tapis alang sa ilang kaugalingon. So, ganun nangita man nagtapis minsan. Siguro, maulaw sila nga hubo. No? Dibati na sila kaulaw tungod kay naa na nila ang sakto nga panabot o salabutan mga igsoon. So, ingana no? O, unsa man nagpasabot ba nga napildi ang si Jehovah nga Dios nga gitawag nga kung mukaon ka mamatay ka gayon. Pero pagkaon nila, namatay ba sila? Ato nang isgutan niya may son. Kung namatay ba sila? So pagka City Mason nabuka ang ilang huna-huna. Pagkaot sa Mason, akong magabasahon diri. Og hindunggan nila ang tingog ni Jehovah nga Dios nga naglakaw sa tanaman sa kabugnaw sa adlaw. Og nagtago ang tao ang iyang asawa gikan sa tubangan ni Jehovah nga Dios sa taliwala sa mga kahuyan sa tanaman. Nganong nanago man sila maigsoon? Hadlok na sila? Siguro, nasabot nila nga guilty na sila tungod kay ila mang gisupat. No? Versikulo 9. Og si Jehovah nga Dios nagtawag sa tao og nagingon kaniya, hain ka. Pangita niya ang tao nga igsoon. Og mitubag siya, hingdunggan ko ang imong tingog sa tanaman og nahadlok ako kay hubo ako og mingtago ako. Kunay tubag sa lalaki maigsoon sa bersikulo 10. No? Nahadlok siya. Pagka-11 maigsoon, atong basahon. Og miingon siya, kinsa ba ang nag-ingon kanimo nga hubo ikaw? No? Maingon ang Dios kaniya. Mikaon ka ba sa kahoy nga gisugo ko kanimo nga dili mo pagakanon? Tinaw kayong pangutana maigsoon sa Dios Amahan. Ngadto sa lalaki, tinaw ba? Mo nang klaro kay maigsoon. Mo nang
sa bersikulo 12, og ang tao miingon, dire na, tiknop, atong tarungon og paminaw na iyang tubag mga igsoon. Bersikulo 12, naingon dire, og ang tao miingon, ang babaye nga gihatag mo kanako nga akong igauban, siya naghatag kanako sa kahoy og mikaon ako. So, mo na no. Pointer niya ang babae. Tungod kay nagkakaon siya, kinsay nagdala, ang babae. Okay? Og si Jehovah nga Dios nag-ingon sa babae, unsa kining imong gibuhat? Og nagingon ang babae, ang bitin. Dito na sad. Naglimbong kanako og kaon ako. No? Akong balikon pagbasa ang tubag po sa babae mga igsoon. Kaya tudlo man siya sa lalaki. Nagkaon siya. No, ato po ning tanawon kung unsa ang tubag sa babae. Versikulo 13. Og si Jehovah nga Dios nag-ingon sa babae, unsa kining imong gibuhat? Og nag-ingon ang babae, ang bitin naglimbong kanako og mikaon ako. So, maunay tubag sa babae may igsoon. So, mura po siya nanghunaw. Di man yun siya makaon, di ba? Klaro mong po sa istorya. So, kinsa magiga ingon niya nga kaon, di ba? Ang bitin mo po, di sakto, no? Sakto, di ba? Okay. So, versikulo 14. Og si Jehovah nga Dios nag-ingon sa bitin. Ayang ingnan na bitin. Tungod kay ikaw nagbuhat niini, tinunglo ikaw. Labi pa kay sa tanan nga mga kahayupan og labaw sa tanan nga mga mananap sa kapatagan, sa imong tiyan magakamangga og magakaon ikaw sa abog sa tanan nga mga adlaw sa imong kinabuhi. So, atong mosabot maigsoon, kadali lang nga pagsabot, no? Kining bitin day sa una, naglupad ni. Naglupad ni siya. Tungod kay gitunglo man sa karong panahon na, mo nang nagkamang na. Kay og nagkamang pa ni sa una, gitunglo man, lupad na po doon ni. Ano ba? So, mo na may igsoon, gitunglo ang bitin, nagdahik na siya karon. Og unsay kinaon? Sa matag adlaw niya kundi abog may igsoon. Ang kining abog mo na yung pagkaon. Kunya unsa pa gyud gibuhat sa Dios ngadto sa bitin. Og ibutang ko, bersikulo 15 may igsoon. Og ibutang ko ang panag-away sa taliwala mo og sa babae. Og sa taliwala sa imong mga kaliwat, og sa iyang kaliwat, siya magasamad sa imong ulo, og ikaw magasamad sa iyang tikod. Diba? Hangtod karon mga igsoon, makakita tayong bitin ato ang patyon. Og dukduko na to ng ulo, diba? Nakasuway na ba mo ang patay bitin mga igsoon? Makita ang bitin, bunal-bunalan na inyo, pag human, puson pag yun ninyo ang ulo. Mauday na diri nagikan. Unya makadungog pun magbalita ang igsoon nga ang bitin mamaak, no? Kasagaran yun maak tiil yun. O asa man. Tungod kay dire day nagikan mga igsoon. Hinauta nga ato ning sabtan nga pinaagi day sa tunglo sa mga panghitabo dito sa tanaman sa Eden hangtod karon na ani siya, no? Siguro kanang ubang mga bitin ron murag na upgrade na pod, diretso nagpaak na sa kubo. Kaya dagko na siguro kanang mga bitina, either na nasa ibabaw ga agi mo na nga pabor na pod paak na imong tangkubo.